Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Niya nata sa Domingo sa Pentecostes, mauni ang katapusan ng Domingo sa pagsaulog nato sa Paskos pagkabanhaw o gitawag sad ni siya og maoy pagkatao sa simbahan, ang natawhan sa simbahan or birthday sa simbahang Katoliko. Malingay mong tupad ing na happy birthday. Kay bao na mo pilay edad sa simbahan karon? Inyo na lang ang i-research ha og pila nay edad sa simbahan gikan atong Pentecostes hangtod karon. Mga igsoon, iampo nato ang katawhan sa tibuok kalibutan, labi ng ato mga leaders sa mga nasod nga magpatalinghog unta sa paggiya sa Espiritu Santo. Magsunod sila sa panig-ingnan sa mga santos nga gigiyahan sa Espiritu Santo sa kahiusa o kamatuoran. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsunod gyud sa Espiritu Santo sa ilang kamanggihatagon, sige pamalit natong mga slots, hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga mga grasya nga makapalipay o makapahimo nilang balaan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluhian unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita, O Diyos, ihatag sa tibuok kalibutan ang mga gasa sa Espiritu Santo, padayuna pagbubo karon sa mga kasing-kasing sa mga nagtuo kanimo, kadtong mga gasa nga imong gihatag sa pagsugod pagwali sa Ebanghelyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, ang tanang magtotoo nagtigom sa usa ka dapit. Ug sa kalit may dahonog gikan sa langit, sama sa kusog nga huros sa hangin, ug milukop kini sa tibuok balay nga ilang gitiguman. Unya nakakita sila daw mga dila nga kalayo nga nanugdon diha sa matag usa kanila. Silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug misulti sa nagkalain-laing pinulungan, sumala sa gipasulti kanila sa Espiritu. Sa Jerusalem, may mga Hudeyo nga relihiyoso kaayo nga gikan sa nagkalain-laing nasod sa kalibutan. Sa pagkadungog sa mga tao sa kabanha, nanugok sila og hilabihan nilang katingala kay ang tagsa-tagsa ka magtutuo nagsulti man sa tagsa-tagsa ka pinulungan sa mga namati. Busa sa dakong kahibulong miingon sila, dili ba taga Galilea man kining mga tawhana? Nganong nakasulti man sila sa atong tagsa-tagsa ka pinulungan? Dinhi kanato may mga taga-Partia, Media, Elam, Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Ponto, Asia, Phrygia, Pamphylia, Ehipto ug sa mga dapit sa Libya duol sa Cyrene, ang uban kanato taga Roma nga mga Hudeyo ug mga dili Hudeyo nga nakabig sa tinuhuan sa mga Hudeyo. Og may pipila pa kanato nga taga Creta ug Arabia, apan bisan paniini kitang tanan nakadungog kanila nga nagsulti sa atong tagsa-tagsa ka pinulungan mahitungod sa kahibulungang mga butang nga gibuhat sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu ug bag-uha ang nawong sayuta. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu ug bag-uha ang nawong sayuta. Dayga ang Ginoo kalagko, o Ginoo akong Dios, dako gayud ikaw. Pagkadaghan sa imong mga buhat, o Ginoo, puno ang yuta sa imong mga binuhat. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu ug bag-uha ang nawong sayuta. Kun imong kuhaon ang ilang ginhawa,
mga matay sila, ug mobalik ngadto sa abog. Sa imong pagpadala sa imong Espiritu, magama sila, ug mabag-o nimo ang nawong sayuta. Mulungtad unta sa gihapon ang himaya sa Ginoo, ug malipay ang Ginoo diha sa iyang mga buhat. Makapahimuot unta kaniya ang akong isugilon. Maglipay ako diha sa Ginoo. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu, ug bag-uha ang nahong sayuta. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Busa kinahanglan hibaluan ninyo nga ang tao nga gimanduan sa Espiritu sa Dios dili makatunglo kang Hesus ug walay makasugid nga si Hesus mao ang Ginoo gawas kung manduan siya sa Espiritu Santo. May nagkalaing-laing mga hiyas nga espirituhanon, apan maurang espirituha ang naghatag niini. May nagkalaing-laing paagi sa pag-alagad, apan maurang Ginuuha ang gialagaran. May nagkalaing-laing katakos sa pag-alagad, apan usara ka Dios ang naghatag og katakos sa tagsa-tagsa alang sa tanang pag-alagad. Ang matag-usa gihatagan og pipila ka ilhanan sa presensya sa Espiritu alang sa kayuhan sa tanan. Kay si Kristo sama sa usa ka lawas nga may daghang bahin, apan usa ra ka lawas bisan kung nagkalain-lain ang mga bahin niini. Sa samang pagkaagi, kitang tanan, mga Hudiyo ug mga dili Hudiyo, mga ulipon ug mga dili ulipon, gibunyagan diha sa usa ka lawas, pinaagi sa mao gihapong Espiritu, ug gipainom kitang tanan sa usa ka Espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sekwensya. Umari ka o Espiritu Santo, ug ibanwag ang lakitnong silaw sa imong kahayag. Amahan sa mga kabus, tighatag sa mga gasa, sa mga kasing-kasing masiga nga kahayag. Ikaw mao ang maglilipay ng labing hingpit sa kalag kalanong tamis, binating dinapit, pahulayanan kadinhi sa tanang kabudlay, sa kainit tigbugnaw, sa kagulanan tiglipay. Ubulahang kahayag, tubaga ang kasing-kasing sa imong katawhan nga kanimo nagatuo. Kung ang tao wala sa imong grasya, kawadaan siya kaputli, mawala siya'y nada. Hugasi ang mahugaw, ug uga bisbisi. Ug unya ang tanang nasamdan, tambali, ang nahisalaag tultuli, ang matiga humuka, ug ang mabugnaw nga kalag inita. Ihatag sa nagatuo kanimo ang imong 7 ka gasa nga sagrado.
Gantihi sila tungod sa mga buhat nga maayo. Hatagi sila sa kamatayon nga sa kaluwasan magsiguro. Igasa nila ang langit nung kabulahanan nga nagalungtad hangtod gayud sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkagabi na niadtong Dominggoha, nagtigom ang mga tinun-an sulod sa lawak o gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya mitungha sa Hesus sa taliwala nila og miingon, mainyo unta ang kalinaw. Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot og ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus miingon kanila pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini og unya gihuypan niya sila og giingnan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Dinhi sa atong Ebanghelyo, sa wap-amosaka sa langit si Jesus, human siya nabanhaw, iyang gihuypan ang iyang mga tinun-an o giingnan dawata ang Espiritu Santo. Nya diri sa atong unang pagbasa, human si Kristo misakas langit, nagpundo ang mga apostoles didto sa taas, sa itaas nga lawak, ug nagampo sila kuyog sa mahal nga birhen. Sa ika-10 kaadlaw, human sila ni ampo, ni kunsad ang Espiritu Santo. Ika-50 na to kaadlaw, human nabanhaw si Jesus. Ngay nangutanan ako, Padre, asa may tinuod ani nga Espiritu nga mikunsad sa mga apostoles, kadtong gihuyop ni Kristo o kadtong ni kunsad? May tinuod ato. Wa sa kukaybaw. Pero parihara man tingali. Parihara to maura tong Espiritu ha. Pero pag ingon ni Kristo dawata ang Espiritu Santo nga iyang gihuyop, dili pa formal nga mikunsad ang Espiritu Santo. Pasidaan lang tos mga apostoles nga moabot gyud ang Espiritu Santo. Mautong pag humagsulti ni Jesus ato, pagsaka niya sa langit, iyang giingnan, pagpaabot mo nga mukunsad ang Espiritu Santo, kay ako na siyang ipadala, kay musaka na ko ngadto sa langit. Ug mautong nadasig ang mga apostoles nga ug ang mga disipulo kauban ni Mama Mary nga nagpaabot, kay gisaad naman ni Jesus nga mukunsad. Ug mao na gidto ang formal
nga pagkunsad sa Espiritu Santo sa Pentecostes. O dito nagsugod na sad sila sangyaw sa maayong balita nga matod pa diri sa unang pagbasa, bisag lain-lain silang pinulungan, nagkasinabot. So ang unang epekto sa Espiritu Santo kung mukunsad ngan hinato mga igsoon, magkasinabot ta, dili ta maglalis. Lingi ay mong tupad ing na nagkasinabot ra mo dito sa inyo. Wa mo magsigig lalis sa inyo. O wa na gani mo magsigig lalis, wa na magsigig linibakay, pasabot, buhi, aktibo ang Espiritu Santo. Congratulations. Ikaduha, ningon si Kristo ang sala nga inyong pasayloon sad. Ang sala nga di ninyo pasayloon, di sad pasayloon. Unsa mang salaa ang dili pasayloon sa mga apostoles? Hibaw mo unsa? Wa kanang sala nga di nakamutuo sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Kana bang sala nga di naka mobiya sa sala, nga bisag ingnon kang ayaw na anang salaa, mo dipinsa gyud ka sama anang pagpuyo-puyo nya moingon ang simbahan, ayaw mo pagpuyo-puyo nya moingon gyud ka, ada mo sabot rang Ginoo kana man sang mga pari, di man na mo sabot kay mangwarta man na sila, ana may manang kasal kay makasapi man na sila. Uy, timan in town gamay ra kay mig masapi diha. Labi na gidinis ato, sus, love offering, pila ra gud tayo inyong ipanghatag. Hain man ang inyong dagkong ihatag. Sa ilo ako ha, ay kuwara man sa di mga igsoon, naas mga wedding coordinators. Dagko kay mong ipanghatag nila, tagpila na ka thousands inyong ihatag. Mapugos yun mong hatag, magsigi pag yung practice, na pag yung pre-nop, nop, o post-nop. Ang hinungdan hinoon, dugaya na to makakaon. Ako ni tagam na gyud ko, sultihan ta lang gyud mo ha, mangimbitar gyud mo nako og kanang receptions kasal. Ay gyud ko ninyo basulag mo balibad ko. Kaduha na gyud ko napasahas gutom anang pagsigig tambong anang tambong anang reception. Siyo nang kay mahuman ta dinhig alas 4, makakaon hapit na alas 7 gabi. Siyo nang ka naghinuwatay. Ngano man tuwa pa dito gasapnay-sapnay pa ana talikod-talikod ana ato mga kalibunan, ato mga haligi, ato mga bato, ana siging ko ato mga kakahuyan, ana drama-drama, ana dito nya inig-abot pa hay salamat niya na gid in town ang bride ug ang groom. Hala magpaso na sad ana ikaw magpaso, ay salamat na humagpaso. Hala magsayaw na sad, pahatagon pataan na kanang naa mga papel sobre-sobre nga wa pa ganita kakaon ng hatag. Kinsa mo sa igapauso ano nga sa una tambong kog receptions kasal gika simbahan igabot ito sa resepsyonanan di man dangatag 10 minutos kaon naman mulapas atong gutom pakanon ta ng mga mani kanang mga budbud na mo samot mulain atong tiyan gahagnaw na paimnon anang naang mga tubig bugnaw. Magsigi tag hingoy magagas pang singot bugnaw diri. Kana inyong gibayran dagko kayo. Kana muna inyong gibayran dagko kay tanan bayad ninyo ana. Pero pare, kalimtan pa man gay ninyong stipend usahay. Nagoy usahay dugay kay ko mahumag huwat kasal kay sige pagpaso, sige paso. Inig humas kasal lingaw na kay pinikturay ako in town. Huwat-huwat kog naagi mo duol, wa gyud. Pasangil-sangil pa kog ingon adtos ako ha, adtos ako. Sige padir, thank you padir. Wa man gigitonol, igabot ako dito sa Kristan, ako na gitonol dong, isa wa man padir, sige lakaw lang ta. Ngano ni abot man ko aning panglibak hinoon. Di ang ako ba nga. Ayaw lagi dipinsahi ang imong kuan, imong sala, nga di na pasayloon.
Sama ko na nang sugal. Ay mo pagsugal. Oy, inigpista, bisag way approval, hala tari gyud. Ana, tari. Mas daghan pa dito tarian ang abaga nagsikit yung luli itong maayo, pero diri sa simbahan so naglagyo. Bisag napay asirit, di gyud mo paduol diri atos layo, pero dito sa tarian atos hantakan, so mag-abot kaning ang kuan mga baho ra ba kay giilok lab sige gyud ana ngadto. Ay perti singota, way mga ligo, perti painita, siging antog. Di gyud mahadlok sikitay, pero dinhi hadlok ay mo paduol. Sige, lingay mong tupad na ni sunod yung gas asirit. Mangutan na, ni sunod gas asirit. Daghan kaya. Muna, ang sala nga dili pasayloon sa simbahan, kadto ra yung sala nga dili nimo pangayuag pasaylo. Kanabang imog yung dipinsahan, kayang Holy Spirit moingon gid na hunongan ng salaa. Labi na gid nang makapabungkag sa relasyon. Mao na diri sa atong ikaduhang pagbasa, niingon gid diri ang lawas ni Kristo usara og usara sad ka espiritu ang nagiya nato. Gani napatay giingon usara sad ka pagkaon nga lawas og dugo ni Kristo ang atong gikaon, magkahiusa gid unta ta. Mao na mohangyo gid sa Espiritu Santo ipadala kanamo ang imong espiritu ug bag-ohon mo ang naong sayuta. Ayaw na mo pagsigig paningkamot anang pagbag-os inyong naong. Pakunsara lang ang Espiritu Santo, mabag-o na inyong naong. Kaya kita mo ay maningkamot pagbag-o sa atong naong o sa atong palibot, imbis mabag-o, magguba na noon. Nalingi ay mong tupad, na imong kilay, wa pa magguba. Nabag-o na o naguba? Kanang color sa imong buhok, nabag-o o naguba? Color sa imong naong, nabag-o o naguba? Ang ato rong mga bungtod, nabag-o o naguba? Ang atong mga forest, nabag-o o naguba? Ang atong mga sapa, nabag-o o naguba? Sige mo na yung guba. Kay kita may naningkamot pagbag-o, wa man tagiyahi sa Espiritu Santo. Kumusta man inyong relasyon sa inyong balay, sa inyong pamilya, nabag-o o naguba? Sige, katapusang lingi, ing na sugod karon, bag-ohon tika. Nasugod karon, bag-ohon tika. Dinis atong simbahan, unsa man nabag-o o naguba? Unsay hinungdan? Kay nagkahiyo sa tagpalit og slot. Di ba? Kana gyud. So kamong namalit og slots, insured na mo sa langit. Kay nagpatalinghog mo sa Espiritu Santo, nahimo mong manggihatagon. So palit pa more. Na dihay mga lamisas gawas. Nga ato ra barong gi launch atong niaging 13 atong Lunes ang additional slot sa Kapilinya. Na adito'y project nga 24 million sa ground sa Kapilinya ba di Fatima ana. So 24 million nya katong atong project nga una katong paghimos kapilya 40 million man toy atong na raised ato na binland ito og 13 million nya mo gi partial. So 24 minus 13 11 nya naka-raise na sa sila sa Bishop Ruben gikan atong September hangtod karong buwana og mga 5 million. So 6 million na lay nahibilin mo to hangyo sila nato pader i-appeal na sa imong slot 6 million. So namaligya na pud tag MMHD Mother Mary's Healing and Deliverance nga tag 1,000 per slot kay mo man atong slotting sa una sa Kapilinya 6,000 ka slots tag 1,000 nya gikan atong Lunes nahalina na taog 360 ka slots. So 5,640 na lang ka slots ang available. Nya ato ning hotdog palit karong month of May kay month maron ni Mama Mary. Saman motuo ba mo nga
tawag mo sa Espiritu Santo nga papaliton ani o wa? Tulo na lang kabuk ang nitoo. Mamalita ha? Unya ang atos ang SBF dag para sa kumbinto, atos ang sigihag palit tag 500 pesos ramani per slot. Bisag usa lang ka slot karong buwana. Nya naa sad tay 16 slot challenge aning atong SBF dag 8,000 per challenge. So as of yesterday, na nasa tayhalin sa SBF dag nga 21,787 na apay 38,213 ka slots nga available. Ako lang ning gihisgutan kay ang Holy Spirit kun mogiya nato, giyahan taniya sa pagkamanggihatagon. Mao ginay una kay ang usa ka lawas ni Kristo daghag bahin naghinatagay hangtod gyud nga milambo ang tibuok lawas, milambo ang simbahan. Kining atong simbahan nga gipahimuslan karon, Catholic Church, bunga ni sa pagkamanggihatagon ni Maria, ni Jose ug ni Jesus, ug pagkamanggihatagon sa Dios nga gihatag nganhi nato ang Espiritu Santo. Ang atong Pentecostes kanunay mahitabo inigbunyag o kining atong mga selebrasyon sa sakramento o sa atong special celebration sa makarong Domingoha, ang tanang charismatic communities dinhi sa Archdiocese sa Sugbo magtigom didto sa IC3 alaunas hapon para sa special event with the Holy Spirit. Kanindot ana, mauni ang pag-abli nato nga mosunod ta sa Espiritu Santo. Ug di ta mosunod sa Espiritu Santo, nya bag-oho nato ang kalibutan, ang resulta maggubat na hinuon ta. Gustong bag-ohon sa Ukraine ang Russia, gusto sang bag-ohon ang Ukraine, hangtod karon gasigi pa sila ginubanay, pinatyanay. Ang Israel gustong mubag-o sa Hamas, ang Hamas gustong mubag-o sa Israel, hangtod karon wapa sila mahumag, pinatyanay. Ambot ka diri sa Pilipinas, gusto sa natong bag-ohon kunuhay ang atong Pilipinas, hangtod karon wapa mahunong ang atong away dinhis atong nasod. Luoy kita. Pero magiyahan ta sa Espiritu Santo, mabag-o dayon ang atong kinabuhi, dili maguba, kung dili mabag-o. Dili lang mabag-o, mahimo pag yung balaan, dili lang balaan, mahimo pag yung malipayon. Sige, ingna ang imong tupad. Isaad nako, dili tika gubon. Nindot no. Sige, manindog na ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios nga mahan, makagagahong sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa atong langitnong Amahan aron ipadala ang Espiritu Santo nganhi kanato. Malaumon kitang moingon, Ginoo, ipadala kanamo ang imong Espiritu. Ginoo, ipadala kanamo ang imong Espiritu. Nga ang simbahan magmaisugong musunod sa pagiya sa Espiritu Santo, samtang aninago niya ang nga timailhan
sa atong kapanahunan karon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong espiritu. Nga ang espiritu ni Kristo mudala ngadto sa kahiusahan kanilang tanan nga mahingalan sa ilang kaugalingon nga Kristohanon magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong espiritu. Nga ang Espiritu Santo maghiusa sa tanang kanasuran sa kalibutan diha sa panaghigalaay ug sa matinud-anong pagtinabangay magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong espiritu. Nga ang mabaghuong espiritu mulamdag sa hunahuna ug mudasig sa kabuton nila nga wala magbansay sa ilang Kristohanong pagtuo magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong espiritu. Nga si Halangdong Teofilo kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong espiritu. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong espiritu. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa managtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong espiritu. Nga magkahiusa ang atong mga kasing-kasing ug ang atong kalag kita nga namati sa espiritu nga nakigsulti kanato ug diha sa simbahan magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong espiritu. Nga ang tanang matuhuon nga mitaliwan na magkahiusa na nga musudong sa himaya sa Dios didto sa langit magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong espiritu. O Dios, pamatia ang among mga pag-ampo nga gituboy namo nganha kanimo sa paggiya sa Espiritu Santo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako og ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. Itugot Ginoo nga ang Espiritu Santo sumala sa saad sa imong anak, magdugang unta pagtudlo kanamo bahin sa misteryo niining sakripisyo ug magpadayag kanamo sa tanang kamatuoran. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit ug nga magadayeg kami kanimo sa dugang kasadya. Kay karong adlaw gihatag mo ang Espiritu Santo kanila nga gipili mo nga imong mga anak nga sinagop, pinaagi sa pagpakigambit nila sa kinabuhi sa imong bugtong anak ug sa ingon imong gihingpit ang misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw. Niining adlaw sa pagsugod sa nahimugso nga simbahan, gipadayag sa imong espiritu ngadto sa tanang katawhan ang usa ug matuod nga Dios ug gihimo niya nga gikan sa daghang pinulungan sa mga tao, mahiusa ang tingog sa pag-ila sa usa lamang kapagtuo ug busa taliwala niining kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagsadya ang tibuok kalibutan ug uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang
kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinunan og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi og ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit nung Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Diyos, naghatag ikaw sa imong simbahan sa mga gasa sa langit. Bantay ang grasya nga imong gihatag, magtubo unta kanunay dinhi kanamo ang gasa sa Espiritu Santo ug magdugang pagpulos ang santos nga kalawat alang sa among kaluwasan tunhay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod makadiyot. Ambot di kadiyot ba ni o dugay? Ni atay nadawat nga circular letter gikan ni Archbishop Jose Espalma, nagmando namong mga parish priest nga karong Domingguha, Pentecost Sunday, dunay special collection nga ipanghatag nato alang sa pagtabang nga matukod, matiwas pagtukod ang katedral dito sa Taytay, Palawan nga gipanguluhan ni ron ni Bishop Broderick Pabilio. So murag gi-agree siguro ni sa CBCP or iya ba ni personal ni Archbishop sa pagtabang dito. Muna maghimo taron og special nga love offering. So ang nag-mission appeal karon dili na pare, no, ang ato nagyong Archbishop. So mao gyapon ang atong sistema. Atong pakantahon ang atong choir samtang manghatag tas atong special love offering. So daghang salamat ninyo nga nanghatag atong tagaag masipang pakpak ang mihatag. Usa kini pagpakita sa atong pagpakighiusa sa atong simbahan nga gigiyahan sa Espiritu Santo. Ato na karong tawgon ang atong mga children para sa special blessing. Mga children 10 years old paubos, ari na sad mo sa tubangan. Sige na mga ashirits, i-manage ninyo. Katulang sang gusto, ang dili sad gusto nga mga children ay lang sad mog ari ha. Katulang gusto mablessingan. Salamat sa ato mga nialagad karon, labi na gyud ang atong lectors, atong salmista, atong mga love offering assistants, ang atong choir, ang San Vicente Choir, ang atong Eucharistic lay ministers, ang atong mga PIMAG, atong mga sacristans o mga IT. O ang atong nihimo sa formal offerings karon pinanguluhan nila ni Mr. Rinaldo o Mrs. Lita Mero and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat. Karon ato nang himuon ang pagbindisyon sa atong mga kabataan. Atong extend atong mga kamot ngadto kanila. Mga bata, ana lang mo, ana lang. Ayaw mo pag-isas kamot, ana ba? Iana inyong hands, ana. Langit nung amahan, mahigugmaon sa tanan, nagaday kami kanimo tungod sa paghatag nimo kanamo kang Hesus nga among manunubos, gibindisyonan niya ang mga kabataan nga miduol kaniya, dawaton unta niya nga mahinangpon sila nga miduol kaniya karon
tan-awa nga mahigugmaon kining kabataan og bantay sila sa imong gugma. Magtubo unta sila diha sa kaalam og sa panuigon og sa kusog diha sa imong presensya og sa atubangan sa tanan. Bendisyon ni usab ang tanan nga nagmahal og nag-alima kanila, ilabi na gayod ang ilang mga ginikanan. Kining bendisyon among gipangayo Amahan, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Amen. Amahan namo maghimaya og himaya sa Amahan. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. San Vicente Ferrer, iampo kami. Atong tagaag masipang pakpak ato mga kabataan. Salamat kayo mga children. Sige, balik na mo sa inyong gilingkuran. So, ako mong pahinomduman sa pagpadayon, pagpalit sa ato mga slots. Nya, salamat kay ninyo nga namalit sa ato mga slots hangtod karon. O labi na gyud sa atong special slot nga MMHD para sa Kapilinya de Fatima. Ang ato sang DSAP, open pagihapon, katong investment slot. Nya, nakahuman na sad ta og 3 ka balay para sa atong sitiyo, atong tan-awon sa Makadiyot, ang nahuman nga panimalay. Ika 84, maunay before, ang after, wala na'y haligi. Ang ika 85, maunay before, murag budiga. Ang after, nanas ubo sa budiga. Nindot no? Nagya po'y budiga. Ika 86, wala na'y before kay wa man na sila'y balay, yan ihangyo. Kato na diring atong giguba nga balay, mauta na sila'y nagpuyo din aning loyo, niya atong gihimuan nagbalay. So masipang pakpak sa atong mga sitiyo builders. Naapatay mga 822,000 nga budget para ani niya basin pag makahimo patag labing minus tingay mga 15 ngadtos 20 kabalay, pero takibaw kanus ata padayon ha ato paning analyson niya. Padayon mo sa pagsunod sa atong YouTube channel, ang Padresiano Ubod, kay mao ni atong official nga channel na ani mga tanawa lang niyo kanunay ang number of subscribers aron di mo masaag ang 191 naman tingay ni ang atong 1,000 ang atong subscribers. Unya ang ato sang official nga Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Parish Liloan. Dili ng mga Siano or Padresiano. Kani say sunda aron dili ta masaag sa atong paghatag sa mga donations. Unya, salamat sa inyong padayong pagsuporta sa atong mga facilities dinhi. Pinaagi sa inyong special nga love offering nga inyong ipanghugan ng atong mga love offering boxes diha idigdayon ninyong uli. Ang atong kandilaan ato nang himuonon katong dagkutanag kandila nga maghimo sa niya tag kandila nga nag-hire pataron og mga kamao mohimog kandila. Pang-apply lang niya mo kay mura mag-usa pa man to kabuk ni apply niya dili pa kay ko kumbinsido. So nahi kamao nyo dang manghimo ay kandila, ari mo kay manghimo na tag kandila kay ato na ning silaban ang San Vicente Ferrer.
kung maghimo atong silaban. Bitaw, nagkot bang nagkot. Sige, manindog na ta. O salamat kayo mga children, mga parents sa inyong pag-anhi. Niya ato rong i-recite sa makusog nga tingog ang atong motto sa pagsimba. Ready? Go! Very good. Pakpak. Praise the Lord. Kusog nagtingog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.